Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Garsuron kay Wibi Santo. So, mula ako dito sa Linabo Peak guys. Kuyugi ko ninyo. Nagtuta dito. Napa ko diri sa Basakan. Isi kayo ang Linabo. Nantawa ang kuan. View. Kanindot sa view. Sa among bukid. The next day. So, karon kay Friday na, Good Friday today. So, mato na po ko dito sa entrance sa Linabo Peak. Manuroy daw, may ambot lang kung madayo na po. Kay gahapon wala may nag-abot ni Budweiser ug ni Anaros. Karon ambot ug asa na po gi matigwalaan na po mi ani. So guys, samahan niyo ako. Let's go, manglaag ta. Manghinulto ta, manghinultol. Maghinulsol sa atong mga sala char. Dagan kayong tao dito.
Ira, pamaligya na, babe, please. Ha? Pamaligya. Maninghag pud ka. Tubig! Ayaw lagi. Tubig! Ayaw paninghag. Way, kaya na way halin. Mababang ko kalsones. Ma'am, oy, mangkay, oy, naka-short mangkay. Bukura. Sabi ko, di ko. Dagan abang naman eh. Mall na, mall na po ko. 650? Tubig mo diya, tubig! Ros, karon ra ka? Ganina ra be me. Kaya sa mo, gikan na ang 3,000 ora dito nakita. Ano na sila dito ang entrance? Hoy, say bagtok. Ang entrance ora dito sa welcome. Ayaw kay nao kanito. Sabi sir. Ang para. Okay lang sir. Safety kayo. Safety kayo. Ang para. Dito mahal. Ano na yung magkuhan? Ay, magkuhan. Lagi siya musulod. Lagi siya musulod. Ano man ang dyan di musulod, Noy? Ano man ang dyan di musulod, Noy? Nasuko. Ano man siya nilalabi? Ayun, Yaw ka na, entrance na siya dyan. Doon na. asa dapit ka? Layo ka? Asa dapit ang entrance? Hindi na yung piso. Asa dapit ang entrance? Hindi sabi naging ko na ng dili pwede. Nagikapoy na mo. Pagkuhan na ako. Ligawas man niyang ulo sa ako. Karon pa mo nang abot? Karon pa. Karon pa mi nang kuan. Uy, asa huning kuan oy? Feeling. Ikapila na gali natong kuan dire, anhi. Ni Uy, grabe ka init, uy. Iga nga kayo oy sir. Init kayo kay bugnaman ko ini bugnaw ang Wala may pagbati. entrance man no. Hala pala. Ganahan kay kami anak be. Kisi gamalikas. Kay papaliton man ka mo beer. Nga. Ah, usa may pagtuon mo, wa may mga baba. Yati yun eh. Kani si Sina Henry tuas tumban. Makulata ka? Makulata ka? May mga isog kayo ni nga mga. May mga isog kayo mong duha oy. Muna yung wala mo ihalin dito sa parking area. Nanarado. Kaya natulog man. Sige lagi sa katulog.
Diri man ko nakakita gilingon nato. Kaya nagkapataka man siyang pangihi. I got it. Labong man kayo. Dugaya kay mga bro oy. Kay baho kayo mitita. Dili kay maipit ko. Ayo. Ipiton man ko. Wala mabudol ka. Bigyan tagay yung binignit. O, daga kayo. Abi na ko kinsa yang bisita. Lato na nga. Yana po. Hoy, Pinonsa ng manok. Yes. Unsa man ni hoy? wala. Hala ingon mo ko asa. Uy, ingon po asa. Nalagi mo dakong kaldero. Lagi uy. Ngano man mo? Oy, abi nila pike. Si. Unsa man ini binignita puro man sabaw. Wa may lamog. Puro tuno wala sa Puro- kamote. Wa may lamog. Dagang ni parking diri. 3 hours later. Naunta. Hamburger. Iba talaga pag tumatanda na tayo. "君が虜になってしまえばきっと